So, good morning guys, good morning. It's me, John Mo Vlog. Tugnaw kayong morning guys. Pero bago tayo magsugod sa morning, pasok, intro. I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's not. Good morning sa tanan guys, no? Good morning. Nangapi na ba ang tanan? Huwag nangapi na mo, may pa mo. Ako, wala pa. So sa'yo, kaya akong duty karon guys, alas 6. Batapit naman siguro kung maliit. Sige na lang tagkalitan eh. Shifting na mo karon. Ang buntag na pod ko. Murag nindot kayong buntag karon ba? Kaya murag ulay ko ano. Murag ulay ulan. Hayag kayong panganod. Lagi na tagsimbahan sa Katoliko. No, kani among lugar dai guys ba kay og sa katong wala kabalo, tulo ni kasimbahan diri nagtapad. Katoliko, Iglesia ni Cristo o Mormons. Dayon sunod ang Vista Mall. Pero dili na simbahan. Vista Mall. No? Naka-develop na mo ang lugar diri ba? Ano pa yung mga malaag-laagan para sa kaniadtong dayo pa mi og downtown pa maka adto mi mga kuan karon nana diri dool. So nalabyan na nato ang bamboo state. Kani kuan dining inani kani ginatao nila kanang murag underground cabling. Murag ang sabon naman siguro ni ang kuryente agi naman siguro sa ilawom kuan. Tama ba ko? Murag mo man siguro. Kamiya sa buntag tugnaw kayo. Awan kayong dalan. Hidot kay Iboylo ba. Pero bisan pa ugawan ang dalan, no? Kita nga mga rider dapat igmat kaya punta dili ta magtuan takag padagag kusog kaya wa ta kabalo bugata siguro ano nakaginod man. Yeah, money popcorn. So hapit na sa ato ang kuan guys, hapit na tas tong working place. Awan man kayo. So balik lang tayo niya guys. So what's up guys? Balik na po tanong. So karon napagapang ko sa kuha working place. So mingaw man. Ay may pod kayo kaya itong motor pati nang magawa washing yung sata. Yara mo guys. Washing sata. So what's up guys, balik na po tanong mana nalimpyo na nato si Smashy nalimpyo na natin si Smashy. So ugahon na nato na isa montage sa to montage. So mo to guys. So manatog limpyo si Smashy. Pabuto lang natin siya mauga niya. Magulat lang po ta nga mag-out ta. So balik lang ko niya. Balik na po ko.
Soko. Chat ako, nakay mabuta na. So, pauli na ta guys. Dogi kan tag duty no. Bisag Domingo duty. Ana gina kay sa pobre. Trabaho. Bisag Domingo. Ay. Gilang kay tis ka kwartang puta. So, pauli na ko ron guys nya. Kanina guys, buntag nagsabot mi ni Saddam Suroy nga mubaba mi og LPU kay may lang ba mga ayo mig sticker sa mga idol dito. Ya ako pong gi-chatan si idol Motorhead niya. So man di man mi madayon kay napiki man si Saddam Suroy. Nya ako alanganin na po ko kay ako laay kayo ako ra isa. Ya na po ko ilakawon. Mo to gi-cancel na lang nako. Nya next Sunday na lang ana. Wala malikayan kay kasagaran magud basta Domingo family day gyud na. Mo to ni sabot na lang pud ta. So kang Master Motorhead. Absensya kay Master kay wa gyud mi dayon. No, bawi na lang mi next life. Bawi next life. Gutom na kayo guys. Alas 2 na. Okay paniud to ba kay lain gani maniud to tadi na magbunahan magbuon-baon gud ba? Wa tingbon ako ba. Buang tani wagi mo punit ato. Ay nako. Busy na gamay diri sa may kuano mga Ibista Mall. Tigsimba man dayron. Di ay busy. ODIBC kay ting Simba agi sa mi ako di ay kaya ako ra money popcorn da, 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 na, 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 da, da, da. Uy, traffic kayo narabay mga kuan diri magbantay mga iluhan. Delikado. Sabi ko utang ano maning agoy kaniding sidecar mga paanon sila alagka dia ya mani popcorn keep distance tani malipat tani impas kita mahal kayo Toyota Hilux Toyota Hilux ilan na ito pugson kada sig magdugo bandamay piya mani si madam karambula Wonder lamia sa panahon walang kabasa-basa yung daan kanindot na lang sa panahon. Wow! So guys, diri na lang tama na to ang vlog no. Ato sa ning putlon.
O ayaw kalimot pag-subscribe sa akong YouTube channel, Jun na Vlog. O follow sa akong Facebook page, Jun na Vlog yapon. O ride safe always. Ay nako, ride safe always. Peace out.